Sa sandaling nagidilim aking paligid, at ang araw ko ay di na sumisilip. Kung ako ay nasa bingit ng panginip, sa landas kong puro tinik at napakatirik, di ako mangangamba dahil di nag-iisa. Nariyan ka, O Diyos, sa dalangin agad na tutugon. Ako'y dirigin sa lahat ng oras, ako'y mananaling sa'yo. Nariyan ka, O Diyos, nariyan ka. Kung akala ko'y di ko na makaya, ang bigat ng pagsubok naking dala-dala,
kung nawawala ng ang lakas ko at pag-asa. Ikaw ay nasa aking tabi, umaalalay ka. Di ako mangangamba, dahil nariyan ka na. Nariyan ka, O Diyos, sa dalangin agad na tutugon. Ako'y diigin sa lahat ng oras, ako'y mananalig sa'yo. Nariyan ka, O Diyos. Sa daluyan man ng dagat, sa gitna man ng unos, ikaw ay nasa aking tabi, hindi ako matatakot. Nasa puso laging ang pangako mo. Nariyan ka, O Diyos, sa dalangin agad na tutugon. Ako'y diigin sa lahat ng oras, ako'y mananalig ka, O Diyos, sa dalangin agad na tutugon. Ako'y diigin sa lahat ng oras, ako'y mananalig sa'yo. Nariyan ka, O Diyos, nariyan ka. Nariyan ka, O Diyos. Mga buhat ni Jesus dinhi sa kalibutan, iyang gihimo ang mga kaayuhan. Ang mga sugo nga mao'y sumbanan sa kamatuoran, nga mao karon subayon sa Kristohan. Kitang tanan di papili sa duha ka mga dalan, sangkad nga dalan og masigpit nga gianan. Ang sangkad nga dalan lipawi ang tanan sa kalibutan, masigpit nga dalan gisubay-subay sa mga kay siya
Lusol niya ang tanan, tungod kay ikaw ug ako, bililhon nga kaliwatan, mao'y hinungdan, gipakamatyan ni Jesus ang tanan. Duol na ngadto kaniya, kay siya ang mananubos na, iyang uspon ang matabusa, kay ang handom niya makauban ta. Ang handom niya, ang handom niya nga magauban ta. Mayong hapon mga kaigsunan sa tanang mga suki sa tigpaminaw sa atong programa ang usa ka suga nga nagasiga ug nagadanag. Og sa dili pa ta magsugod mga kaigsunan ato sa pangayoon ang presensya sa Dios samtang kita magatuon sa balaang pulong sa Dios. Labing gamahanan balaan namo nga Dios nga na ikaw sa kaytas-an sa mga langit. Walay puas ang among pagsampit diha kanimo sa pagdayeg, pagsimba diha kanimo, kay ikaw ang tag-iya sa tanang mga butang o sa tanang namong mga kinabuhi. Busa angay gyud ikaw namo nga simbahon og walay lain. Og amahan kami naga pangayo na usab sa balaan mong presensya, balaan mong Espiritu Santo nga magakunsad matag usa kanamo. Ilabi na sa mga kaigsunan karon nagasubaybay ining programa sa pagtuon sa balaan mong kasulatan. O tungod nini amahan, ako nagapangalyupo kanimo nga ikaw maghatag ka na mong kaalam samtang kami magpadayon sa pagtuon. Salamat, pagdawat o pagtubag sa ang pagampo sa ngalagahom sa bugtong anak nga si Ginoong Kristo nga among maluluwas. Amen. O sa dili pa ta moadto sa atong tapiko makaigsunan sa pagpadayon sa atong tapiko nga atong na-discuss na makaigsunan, sa gihapon ako mga magpasalamat sa naga-sponsored ani nga atong programa. Gipahagayon ni Pastor Jose Candrado Hermoso, uban ni Pastor Ariel Ganob, Pastor Nazario Gabalis, ingon man sa mga operator, Brother Milbert Silyar, ang tigulang sa iglesia ning Tuiga, o kauban niya si Brother Joseph Hermoso. O sila nagahatag o kinabuhi sa atong programa kaigsunan tungod kay ilag yung giatiman kini aron ikapadayag ang kamatuoran. Ang kamatuoran makaigsunan pulong sa Dios. Juan 17:17. O kagahapon mga kaigsunan, atong gitandog ang 2,300 ka mga adlaw. No? So, kining 2,300 ka mga adlaw nga gisgutan sa balaang kasulatan, ang Numeros 14:34, ang tagsa ka adlaw nagaisip og tagsa ka tuig. O sa Ezekiel 4:6, ang tagsa ka adlaw usa ka tuig. So kining 2,300 mga kaigsunan dili literal nga adlaw kundi mga katuigan. So gitawag kini og 2,300 years mga kaigsunan. So dugay kay ni siya ang paghitabo. So ang kining 2,300 ka mga adlaw kung makatuigan mga kaigsunan mao na ang period covered sa mga mapintas nga mananap nga mao'y mingkutaw sa katawhan sa Dios. Sumala sa Daniel 7:2.
si Daniel misulti og miingon, ako nakakita sa akong panan-awon sa gabi og ania karon ang upat ka mga hangin, kining hangin makaisunan gubat ang kahulugan ani sa upat ka hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat o kahulugan sa dagat kay tubig mao ang katawhan. So mikutaw sa katawhan. So atong tandugon gihapon makaisunan og unsa gyuning 2,300 ka mga tuig o ka mga adlaw. So sa tuig nagsugod kining 2,300 ka mga adlaw kung mga katuigan gikan sa 5 BC, no? Paingon sa 1844 AD. No. Ang 2,300 ka mga adlaw makaisunan gibahin sa duha ka mensahe. Ang unang mensahe makaisunan gospel preach to the sa mga Hudyo, no? O ang ikaduha makaisunan ang mensahe giwali ngadto sa mga Gentiles. So inani makaisunan ang 70 ka mga adlaw kung mga katuigan makaisunan giwali ngadto sa mga Hudyo. Gi-restore ang mga Hudyo makaisunan ang Israel kay sila nangawala sa pag-alagad. So ang nagsugod makaisunan ang 2,300 ka mga adlaw sa 457 BC o nagpakanaog og decree ang Medo Persia, ang hari sa Persia makaisunan nga i-restore og i-rebuild ang Jerusalem, no, i-restore. So diha sa kasulatan makaisunan sa Daniel 9 makaisunan atong tan-awon makaisunan. Daniel 9:24 paingon sa 27 naghisgot kini og kapituan ka semana ang tagal, no? Hangtod 2,300 ka mga adlaw makaisunan. So dunay kapituan ka mga semana kung atong i-times ang semana makaisunan sa 7 mugawas og 7 times 7 mugawas nga 49 ka mga tuig, no? So muna ang panahon sa pag-restore, pag-rebuild sa Jerusalem makaisunan. Og ining 60 ka mga semana makaisunan, 62 ka semana mao na ang pasiguli sa mga katawan sa Dios. Sila nahibalik na sa pag-alagad o nagsugod na sila paghalad o sila minghilak tungod sa ilang mga kasaypanan sa ilang ginikanan o hantod kanila. So, ang 62 ka mga semana makaisunan og i-times na po nato og 7 mugawas ani mo resulta og 434 years, no? Og pag-abot sa AD 27 kay natawo na himugso naman ang atong Ginoo nga Jesus Christ sumala sa 9 Daniel 9:25 siya gibautismuhan bautismuhan. So insakto gyud makaigsunan sumala sa kasulatan o sumala sa mga history. Gibautismuhan si Jesus. O pagka 27 paingon sa 34 sa tunga sa semana makaisunan ang Mesiyas kung si Jesus Christ gilansang dito sa cross sa tunga semana. Og pagka namatay na siya og ang mga halad, mga sinunog, mga halad-halad nila makaisunan natapos na dito sa Kalbaryo sa cross. Gitapos kay ang katapusang halad o mga inihaw nga mga nating karnero, si Jesus man ang nagapresenta, landong raman to sa kaluwasan makaisunan. So, dili to final, gitabunan lang ang atong mga kalapasan o si Jesus ang katapusan nga halad sa tuig AD 31 sa tunga sa semana. So, kulang pa makaisunan og 69 days apan doon na may usa ka adlaw. So, insakto gyud pag-abot sa AD 34
si Esteban Gibato. So, mi kaylap ang mayong balita mahitungod sa kalawasan. Ang mayong balita, kinsaning mayong balita, ang pagkataon sa Mesiyas, ang pagkamatay sa Mesiyas, ang pagkabanhaw sa Mesiyas, mauna si Jesus Christ. Karon ang mayong balita nga ang iyang ikaduhang pag-anhi. So mo nagiwali sa mga tinunan sa mga apostoles o usadya si Esteban Gibato tungod kay ang mga dili tumutuo makaisunan masuko kay nganong nagmensahe sila lang nga lahi kay gabaabot man sila sa hari Mesiyas nga wa man sila kasayod nga si Jesus mao na ay ang gipaabot. So dili sila gusto nga kwan ang nasuko katong naga baton og mga lagda nga hinimo lamang og tao og dili iya sa Dios. So ana nga period covered makaisunan insakto yun 70 times 7 mugawas 490 years mga kaisunan. So diha kutob ang mensahe sa mga Hudyo. Pag abot sa 34 paingon na pod gikan sa 34 hantod sa 538 mo na ang pagmensahe sa tanang mga katawhan milukop sa kay ang mga kaubanan ni Esteban mi kalagi og sa ilang dapit nga ilang gilangyawan dito sila nagmensahe sa maing balita. So di na mapugnan makaigsunan. So ang Justinian Emperor Justinian decree nagpakanaog og balaod nga gitagaan og katungod ang papa sa mala siyang pagbulutan. So nahitabo ang Dark Ages o papal supremacy makaigsunan ang nagrule nini gikan sa AD 538 hangtod sa AD 1798. So mana ang nahitabo makaigsunan ang mga katawhan gipamatay mga Kristohanon. Gipamatay. Unsay katarungan ato nga gipamatay makaigsunan tungod lang sa ilang balaod, ilang doktrina nga hinimo. Imbes ang ikapitong adlaw sa simana mo'y simpahon, rest day, kay timaan, taliwala kanako kanyo, sumala sa Ezekiel 20, 12-20, ang ilhanan sa Diyos, kanato o kaniya. No? Nag-angkon ang Diyos nga, kamo akong katawhan, ug ako inyong Diyos. Muna ilhanan nga, kita, mga anak sa Diyos, kung kita matinumanon anang adlaw ipapulay. Muna ang dakong katuyuan makaisunan, ang kasuko sa mapintas nga mananap nga presentar sa tao gamit niya ang ahente ang tao makaisunan. So way lain nga naga-represent sa mapintas nga mananap kining papa sa Roma. Kay siya ang nasulod sa kaysaysayan makaisunan. So, why kukahadlo kita mo mensahe makaisunan kay nagkahinapos mga adlaw nagahisgot kani sa atong kaluwasan. So, human niya na makaisunan, gidakop si Pope Pius VI ni Napoleon Bonaparte. So, ato na tunan makaisunan nga siya gi-arrest o tungod kay nakaso kay mudepensa magyon makaisunan ang mga kapapahan makaisunan. So gisamukan si Napoleon Bonaparte og nakuha siya sa negosasyon og siya nagpagkana og higayon. So natuman makaisunan nga ang pinadayag 13 giingon makaisunan usa sa iyang mga ulod daw may samad nga ikamatay apan naayo ang iyang samad nga ikamatay. Ang mga tao sa tibuok yuta kahibulungan og minunot sa mapintas nga mananap, no? So minunot ba ang katawhan mga kaisunan sa mapintas nga mananap? Minunot ba? Why mununot ani makaisunan? Apan wa di lang kamalay nga kita di ay minunot kay ang atong namatan mao man ang Domingo, natabunan naman ang Sabado. Ang adlaw ipapulay. Ang Sando dili ang kaisunan.
So kinsa tong pag-abot sa 1798 mga kaigsunan, 1798 mga kaigsunan, pag-abot ato, dakop man ang unang mapintas nga mananap, may kay negotiate man, kinsa mipuli, mao si Pope Pius II, 7. Atong 1801 was head of the Catholic and ruler of the Papal State from 14 March 1800 to his death in AD 1823. He died at age of 23 years old. Muna siya makaigsunan. So, natuman gyud makaigsunan ang pinadayag 13 nga naayo imbis ikamatay nga samad. Naayo. So, mao karon makaigsunan kanang katong mga mananap nga gipresentahan sa Babylonia, sa Medo Persia, sa Grecia, napukan man sila sa sunod-sunod nga mga susunod-sunod nila nga mga hari nga migubat nila. Pero kining ikaapat makaigsunan wala pa ang usa ka mananap napukan pero nadigusit pilagi ni Napoleon Bonaparte. O niya, doon na may misunod makaigsunan. So, ang away sa ikaapat nga mananap nagpadayon makaigsunan og mitungha kining lawasa daw dragon dili daw uso og pulo ka mga sungay makaigsunan pulo ka ulo. So ang napulo ka mga sungay ulo makaigsunan nagapresentar sa dagko nga nasod, no? So ngilngig gyud kayo makaigsunan ang maong ang panghitabo aning 2,300 ka mga adlaw. Kung atong pag-abot sa 1844 makaigsunan mo na ang judgment, no? Gitagna ni William Miller nga mubalik ang Ginoo. Dili ang pagbalik sa Ginoo makaigsunan, nasipyat siya. Dili man sa gikan sa Adventist, misulod lang siya makaigsunan og daghan iyang na-recruit pod. Og mga kaigsunan, nasipyat iyang kompetisyon pero insakto kay dili pagbalik ang pagsulod sa labing balaang dapit sa sanctuary sa langit ng sanctuaryo. Kaya ilang mga practice doon naman sa usa ka tuig musulod ang highest priest sa ilang templo. O niya solemni nga panahon, mga kaigsunan, hilom kaayo kay og mamatay ang highest priest dito sa labing balaan nga dapit, dili maangkon nila ang kaluwasan makaigsunan, lugar tabon sa pangsala niadto. Pero karon si Jesus Christ di ay ang the highest priest nato makaigsunan, tuwa siya sa labing balaan nga dapit sa langit ng sanctuaryo. Karon ang solemni makaigsunan kay paggawas sa mga pare nga highest priest makaigsunan ang labawng saserdote pag-awas na makaigsunan miingon siya nga ang atong sala na pasaylo ni moawop ang tingog kay dili malitok kayo ang ngalan sa Dios makaigsunan og sila mangluhod og manghapa. So kanang panahon na makaigsunan karon nga panahon kay wala pa mobalik ang Ginoo gikan sa sanctuaryo. Solemni nga dapit mao karon ang atong pangamuyo makaigsunan sa atong kalapasan. Si Jesus nangamuyo dito sa amahan sa atong kaluwasan. Kay ang atong mga batasan naa sa Ginoo usahay mawala na pod, mobalik na pod sa kalibutan. Busa ini nga panahon makaigsunan mo na ang solemni nga panahon alang sa mga katawhan sa Dios. So akong basahon makaigsunan ang Monumental History of Christian pahina 42-43. Gaingon gikan sa mga pagkagunob sa imperyo sa Roma adunay nakaanam mga nabag-o usa ka bag-ong panggagamhanan sa mga estado. Ang taliwala mao ang kapapahan o karon ang estado mao na ang mga kapapahan. Balaod nga kita pagasimbahon sa adlawng Domingo imbes hinoon sa Sabado kon balaod adlawng ipapulay nga mao ang gitudlo sa Dios sa iyang mga katawhan. So kinsa ang nag-usab makaigsunan sa kasuguan sa Dios kining adlawng ipapulay ikaupat nga bahin dito sa napulo ka sugo sa Dios.
So mao na ang gitaktak ang adlaw ang ipapahulay nga iya sa Dios. Ug basahon nato makaigsunan ang Daniel 22 atong basahon bisag atong ato na natun-an pero alang sa to pagpahinumdom. Mateo 20 pinadayag 22 18 og 19. Akong pasidan-an ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesya nining basahona kung adunay magadugang niini bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan nining basahon og kung adunay magataktak sa mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesyan pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga gisgutan nining basahona. So ang balaang syudad makaisunan puloy-anan sa mga balaan taktak na diha makaisunan og wala ta magasunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang gitaktak makaisunan aduna sila'y 20 commandments gyapon pero giusab giilisan og Sabado. So gikuhaan nya gibalhin po si ikatulo. So gitaktak magsunan o ginunay ilang gidugang, no? So dili kini nga timaan makaigsunan dili way makaamindar apan natuman ang kasaysayan gyud makaigsunan nga naay magausab. So kumusta makaigsunan og asa ta ang pagtulunan diri ba nagasubay ta sa basahon ni Jehova nga maong Biblia karon nagasiga nagadanag makaisunan kay hapit na ang kapanahunan. Sige na og kurog ang kalibutan, sige na pagkatayog, yog-yog ang kalibutan makaisunan, hantod kita matayog yun makaisunan. So, pangandam kay way kasiguruhan ang atong kinabuhi ining kinapos mga adlaw makaisunan atong gihandom nga mamatay ta makaisunan nga matigulang na wala na hibal-i makaisunan kay wala na pili ang kamatayon karon. So, ang kinsa ang naglapas makaigsunan, kinsa ang naglapas sa kabubuton sa Ginoo sa iyang mga kasuguan o mga ilhanan. Ezekiel 22, 26, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan. Kining saserdote makaigsunan mo na ang sa ato karon kaparian o mga pastor, no? Mga pastor, saserdote ang ilang gingalan nila makaisunan. Ezekiel 22, 26, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang o kalainan sa balaan o malaway ni magtudlo sila sa mga kalainan sa mahugaw o sa malinis. Gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapulay ako gipasipalahan niya diha sa taliwala. So ang naglapas o nagpasipala makaigsunan. So ang mga leaders sa simbahan, no? Unsay giingon makaigsunan kinsa naglapas mga saserdote kumusta mata makaigsunan na atong pagtuo kay puro kita nagatuo Dios makaigsunan kay Christian country maning atong nasod. Kita tanan wala na may irihis makaigsunan. Nagtuo ta tanan. Kumusta makaigsunan og subay ba sa kabubuton sa Ginoo ang atong pagtuo? Dito ba ta tuman sa lagda nga iya sa tao og lagda ba iya sa Ginoo? Busa makaigsunan, way lipod-lipod, way kukahadlok makaigsunan ini kinapos mga adlaw kay mabagang katawhan ang madisgrasya kun dili magkapanoo. So ang Mateo 5, Mateo 15, 8-9, unsay giingon? Kining mga tawhanan nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ang ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. So asa mata magpili, asa mata mununot makaisunan ang lagda nga iya sa tao o lagda nga iya sa Ginoo. Ang timaan mao ang adlag papulay diha maila makaisunan og asa ta nagsunod.
Diha na mailaw, asa ta nagsunod makaisunan, sa Ginoo ba o sa Dios ba? So, kinsa nag-usab sa kapanhunan, Daniel 7:25, ay mag-ausab makaisuna atong nagibasa, atong truhog basa, og siya misultig dagkong pulong batok sa halangdon yamot, nagpaluya sa mga balaan sa halangdon yamot, og siya mag-auna-huna pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan, og sila ihatag sa iyang mga kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon. Kini mga panahon makaisuna aton na natun-an. So, tinuod yun nga nahitabo na, no? Nahitabo na ang human sa simba sa pipila ka oras, kining mga kaisunan nagtugot sila nga Domingo, pero human sa ilang simba gitugot nila sa mga katawhan nga mubalik repot sa trabaho, dili insakto nga igpapahulay, no? Balik sila mga negosyo. Asa niining ang mga kaisunan ang igpapahul risdi ani sa Dios, no? Ang Biblia makaisunan ginay-hinay nga giilisan sa Domingo imbes sa igpapulay. Kini lagda hinimo og tawo og dili iya sa Dios, no? Sumala sa Mateo 15:8-9 sa atong gibasa. So ang pagsimba sa Domingo dili iya sa Dios makaisunan, kun dili iya sa tawo nga talagdaan kay kining Domingo, first day of the week, dili 7 day. Ang Sabbath day, ang kapitong adlaw nga gisugo sa Dios ngani kanato. So kanusa matapos ang igpapahulay sa Dios makaisunan, ato ning basahon Exodo 31. Exodo 31:13, 16 o 17. Sumulti Exodo 31:13 ngadto 17. Tungod sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga nagaingon sa pagkamatuod magabantay kamo sa akong mga adlawng igpapahulay, kay kini mao ang usa ka timaan taliwala kanako ug kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan, aron kamo mahibalo nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kaninyo. Tungod niini pagabantayan ninyo ang adlaw nga ipapulay, kay kini balaan alang kaninyo. Ang magpasipala niini sa pagkamatuod pagapatyon gayod siya kay bisan kinsa nga magabuhat bisan unsa mga buhata nga pagahimuon nining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa taliwala siyang mga sa katawhan. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang buluhaton apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan nga pagpahulay, balaan kang Jehova bisan kinsa nga magabuhat nini bisan unsa mga buluhaton sa adlaw gipapahulay siya pagapatyon. Busa ang mga anak sa Israel nagabantay sa adlaw ipapahulay sa paglihi sa adlaw ipapahulay ngadto sa tanan niyang mga kaliwatan sa usa ka tugon nga walay katapusan. Walay katapusan dai makaisunan kining resde adlaw papahulay. Nakahimo, nakaako ang ato mga kadagkuan sa simbahan sa amindar sa timaan sa Dios, no? Walay papulay, walay katapusan. Kini mao usa ka timaan taliwala kanako og sa mga anak sa Israel sa walay katapusan, kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova sa langit ug ang yuta ug ikapito ka adlaw mipahulay siya og nahamo. So delikado makaisyon, wala di ay katapusan kining adlang papulay nganong walay katapusan makaisunan. Atong basahon pud ang Isaias 22 Isaias 66:22 o 23. Kay ingon ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta nga akong pagabuhaton magpabilin sa akong atubangan, niingon si Jehova, mao man magpabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Og mahitabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng ipapulay hangtod sa usa
ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon siya ba. So, mabag-o makaigsunan dito sa langit ng puloy-anan. Tuata dito mag-worship sa atong Ginoo, sa atong Dios. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, Jacob, mao ang atong Dios. So, ang timaan makaigsunan kung nagasubay ka sa iyang kabubuton sa Ginoo, kanilang sabat o matuman nimo ni makaigsunan ang iyang kasuguan natuman. Ang sugo wala na mawala. Sumala sa atong gitun-an. No? Kay tulo man ka klase ang igpapahulay. Ang ipapahulay iya sa Dios, ipapahulay nga iya sa tao, o ipapahulay iya sa yuta. So ato natun-an asay gipahunong nga ipapahulay kay mabasa man gyud nga gipahunong pero dili iya sa Dios kun dili ang ipapahulay nga iya sa tao o ang ipapahulay sa yuta. Mo ni makaigsunan palihog lang yun makaigsunan o yun na mo'y kasuko sa kuha ang Dios magahikap kaninyo makaigsunan ako lang iampo nga kitang tanan makadangat anang langit nung puloy-anan. O atong basahon makaigsunan ang Isaias 29:13. Og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako pinaagi sa ilang mga baba og pinaagi sa ilang mga ngabil, nagpasidungog kanako apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga tinudlo kanila. Tuod makaigsunan kita duna may pagtuo sa Dios. Apan unsa man ang atong kahadlok inay sa Dios dito man sa balaod sa tao. So, mabisa pag mo kubal ang atong mga tuhod mga kaigsunan, apan dili di siya manumbaling aning nagasupak sa iyang kabubuton. No? Atong basahon gihapon mga kaigsunan ang Jeremiah 14:11-12 og miingon siya ba kanako ayaw pag-ampo nining mga katawhan alang sa ilang kaayuhan sa diha nga sila magapuasa ako dili magapatalingog sa ilang pagtuaw o sa diha nga sila muhatag og halad nga sinunog og halad nga kalanon ako dili mudawat kanila apan sila pagaot-oton ko pinaagi sa espada pinaagi sa gutom o pinaagi sa kamatay. So mahitabo usab anang adlaw makaigsunan. Ezekiel 33:31 og sila nga manganha kanimo ingon nga katawhan nga manganha og sila magalingkod sa tubangan ingon nga akong katawhan og sila mamati sa imong nga pulong apan sila ayaw pagtumana kay pinaagi lang sa baba sila makapakita sa labiyang gugma apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Ano? Pakita lang di ay makaigsunan nga Dios nun, no? Pero wala magsubay sa kabubuton sa Ginoo. Tungod nini makaigsunan lahi ang gisunod. Imbis ang timaan nga iya sa Dios, ang timaan nga iya sa tao ang ginasunod. So, mo nay makaigsunan. Unsay dangatan sa mga talawan mga kaigsunan. Pinadayag 21. Pinadayag 21:8 mga kaigsunan akong basahon. Apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuohon o sa mga malaway, alang sa mga mumuno, o sa mga makihilawason, o sa mga lumayan, o sa mga magsimbag mga Diyos-Diyos, o sa tanang bakakon, ang ilang bahin mao ang pahiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo, asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So, hitablahan ta makaigsunan, Diyos nun ta, nailat ta Ginoo, apan talawan ta mudawat aning mensahe sa maayong balita. Dili ang kami ang nagakuan makaigsunan kundi ang balaang kasulatan. Ato lang gisuksi, ato lang giukay ang matuuran makaigsunan kay nakita man nga ang atong nasunod dili naman lagda nga iya sa Dios kun lagda sa iya man sa tawo makaigsunan. So palihog makaigsunan ayaw pagpanalaw sa pag-abli sa imong kasing-kasing sa kamatuoran.
ang Juan 17:17 ang kamoturan mo ang pulong sa Dios, no? Unsay ilhanan makaisunan kung atong pagtuo diha kang Kristo nga atong Ginoo? Unsay atong mga ilhanan ani igsoon nga naata sa Ginoo? Doon ay mga ilhanan gyapon. Pinadayag 12. Pinadayag 12:17. Pinadayag 12:17. Unya ang dragon nasuko batok sa babaye og miadto siya sa pakigubat batok sa tanang nga uban pang mga kaliwatan sa babaye, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios nga nagakupot sa panghimatuod may tungod kang Hesus, og ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat, no? Asa nasuko ang dragon makaisunan? Dito sa nanagbantay sa kasuguan sa Dios. So, mo ni ilhanan nga kini nang nagbantay sa Dios, ang iyang kaaway mao ang dragon, ang masuko magyud ang dragon, ang mapintas nga mananap ang kaisunan kun si Satanas kung magbantay ta sa kasuguan sa Dios, no? Imbis didto na ta sa iyang lagda, dili musimang na mata kaisunan. So, ayaw pagdahom kung naa ka sa Ginoo, wa kay kaaway, naatay dakong kaaway mao ang mapintas nga mananap sa kaulahing mga adlaw. So, unsay tambag makaisunan? Doon na po'y tambag. Pinadayag 18:4-5. Nag-ingon makaigsunan. Unya, nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon. Gumawa kamo kaniya, mga tao ko. Gumawa kamo kaniya, mga tao ko. Aron dili kamo mahiapil sa iyang kasalanan. Aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. So, muna makaigsunan sa niadto, wala pa ko ka-retire makaisunan, muna mga term na mo nga og nay ambos, get out from the killing zone, no? So basta wa pa ka maigo makaisunan sa enkwentro. So karon ang atong kaaway dili kaaway nga kuan makaisunan kun dili mga daotang espiritu. So ang oras dili naman usab magtugot makaisunan hangtod na usab sa sunod higayon. Inyong igsoon, Brother Godofredo Lapinig, manamilit na usab kaninyo mayong hapon. O sa dili pa ta mutapos makaisunan sa pagsira sa atong pagtuon, atong pasalamatan ang Dios sa iyang presensya, diin siya nagpataliwala kanato. Labing gamahanan, balaan na mo nga Dios nga ikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat kayo Amahan sa imong balaang presensya, ikaw man nagapatiliwala kanamo bisan sa mga kaisunan nga nagapamati karon dinhi sa kahanginan o sa laing mga dapit, mga lugar sila nagasubaybay og sa gihapon ako Amahan nagapangaliw po kanimo kung aduna sila mga balatian, mga problema makisunan og aduna sila problema palihog Amahan, aduna sila kasulbaran. Kung dunay mga balatian sila Amahan palihog, ayuha sila ako nagaampo. Kung anaa sila mga hinigugma nga naa sa mga tambalanan palihog, ayuha sila o Dios. Ingon man sa dinhi pagkasayuta nga ikaw nagapanambal og sa paghawa nimo dinhi sa kalibutan, ang imong mga tinun-an nagapanambal usab. Kami Amahan, kami ingon nga mensahero sa maing balita nagahangyo kanimo nga ikaw magabanalangin og ayo sa mga balatian sa espirituhanon o sa lawasnon namo nga kahimtang. O ilikay kami sa kadautan o ining adlaw nga adlaw unya sa imong pagbalik o maapil kami pagsapnay sa mga panganod nga makadangat anang gingharian nga imong gitagana alang sa mga balaan. Salamat o Dios sa pagdawat o pagtubag sa mag-ampo ining tanan among laumang madawat sa ngalagahom ni Ginoong Kristo nga among maduluwas. Amen. Sa diha ako natulog, aduna ako'y dangog.
Panginoon.